Nahatagan og higayon ang mga gagmay'ng negosyante sa Region-12 nga mapaduol ang ilang mga baligyang produkto sa merkado dihang gitugutan silang makabaligya sa compound sa General Santos City Police. Ani report ni Efren Mamak. Klase-klaseng processed foods, dry goods, lakip agricultural products ang gipamaligya sa 23 ka mga exhibitor sa Region 12 atol sa gipaygayong launching sa kadiwa ng Pangulo sa compound sa General Santos City Police adlawng Martes. Lakip sa gipamaligya ang ubos nga presyo sa bugas nga mapalit lang sa 875 pesos per 25 kilos per sack nga mas barato kung itandi sa kapin libo sa mga tindahan sa gawas. Gani gikalipay matud pa kini sa kapulisan sanglit sila ang target market sa maong aktibidad. Para pod ang atong kapulisan maka-enjoy sa mga baratong presyo. Matud sa City Agriculture sa Gensan, tumong sa maong programa nga matabangan sab ang mga local producer nga mapaila ang ilang mga produkto sa merkado. So based ni siya dito sa memorandum circular o executive order from the DILG and the Department of Agriculture. Unay venue sa ato ang mga local producers para madala nila ang ilahang mapaduol ang ilang produkto ngadto sa mga buyers. So expected na mas barato diri ang pamaligya kumpara dito sa regular nga merkado. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.